Pasko sa Kapitulyo gibuksan na mga katropa. Pagisirad-an kaganayang kadlaon mga igala. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdanaro. Live report. Yes, gibuksan ang Pasko sa Kapitolyo kagabi pinagi sa usa ka simpleng seremonyas nga gipanguluhan ni Gobernador Pamela Pam Barik 4 si Barik 4 atol siya hambubo nga pakigpulong may hulagway sa kalig-on karon sa Sugbo human sa grabing pagsuway nga nahigaguman karon nga tuig DNG igo kita og mga katalagman sama sa linog ug ingon man bagyo nga moabot tulo ka mga bagyo sunod nga bagyo ning buwan sa Disyembre ang migo usab diri mismo sa Sugbo gipanayag ni Barik 4 nga unta makabangon ang Sugbo kalabot nini og mapasalamaton sa tanan nga mga mitabang sa kini karong pagbangon sa Sugbo gikan sa katalagman gulagway sab sa gobernadora nga usa ka mahingdanon ang kinasigutan nga Pasko sa Kapitolyo gumikan kay mo kini ang labing una nga Pasko nga siya na ang gobernadora sa probinsya sa Sugbo human sa nga hamubo nga programa gisudayon ang gamay nga salo-salo ya mismo sa may Capitol Social Hall apan giklaro ni Barik 4 nga way dagko nga parte nga mitabo di mismo sa Kapitolyo kumpara og itandi sa miaging mga katuigan gumikan kay sa likwaot kayo kung galing magaling mag-happy-happy matod pa niya o niya pagkaman ang uban sa atong mga kaigsunan o kadaghanan na biktima sa mga katalagman sa atong mga katropa diha nga nagkalubog o naghanap ang pananaw inom ganon na og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo pagtar sa atong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas kanang katropa Gregi Magdaro XFM News. XFM report.